nga tao makatuguro kog langit. Ingon sa Biblia, ang imong pagkamayo susama sa mahugaw nga tapo. Minay kung ingon ka maayo ka nga tao, adto kag langit, ang pagkabuutan sa tao dili na makipag-adto sa langit. Ikaduha, pastor, dagat ng kwarta, makalangit guro ko. Nantay ikaw, dili po pinagi sa kwarta. Makaantod kag kinabuhi, walay katapusan, makadto kag langit. Pastor, paano ko pastor? Iniuso kayo ko pastor. Sige kong simba, butan kayo ko. Igala ko isod, only lagi na pagto. Kaya bisan unsa pa ka makasasala, karon dayon kung tuwato nimo si Kristo Jesus, tuoan nimo si Kristo Jesus, imong giingon nga imong Ginoo manuluwas, 100% gitagaan ka katungod sa Dios nga mahimong iyang anak. Bisan unsa pa sa kakareliyoso, bisan unsa ka kabuutan, kung wala kami dawat, wala kami to kay Kristo Jesus, dili nimo maangkunan ang kinabuhi walay katapusan. Roma 5:8, kaya ang Diyos nagpadayag sa iyang kung gugma lang ka na tumoni ang maayong balita. Manata, nabisan sa magkasala pagka si Kristo nagpakamatay, alang ka na to.